kang Hesus, kun dinhi ka pa lamang kidungo dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako, nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod na matay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi o nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Og siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong palis na tong tanan. Sa atong ebanghelyo karon, si Kristo nihupay sa atong kasubo. Kaya lingon man siya, ang nagtuog kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. So dili na maghari nato ang kamatayon. Kay realidad ang kamatayon, realidad sad ang bag-ong kinabuhi. Matud pa niya, ang tanan nga nagtuog kanako bisan tuod mamatay. So kitang tanan, mamatay jud. Wa di mulungtad na to. Sa ito pa, lumalabay rata nining kalibutana. When kanta, huy tao, nasayod ka ba? Kun asa ang imong padungan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang. Paninguha sa imong kaluwasan. Ikaw ug ako, anytime ta mga matay. Day, akong gihilog, ni dako iyang tiyan. Kang hubag ang iyang mga paa. 80 anyos, nangutanan ako, lisod na siya sulti. Sa Father, hapit na ko mamatay. Lamit to bagog hapit na. No. Pero wa po na ko tubag kag ingon ana. Akong tubag ni Lula, ingkong Lula, doon na kay terminal illness. Ako wa po ko'y sakit. Pero Lula, wa magpasabot nga mauna ka nako. Ako la wa ko'y sakit. Pero wa magpasabot mauwahi ko nimo. Ang kamatayon di ay way gipili. Di madag simba ko. Wala nga realidad na sa ito kinabuhi nga anytime takuhaon sa Ginoo. Manang usa ka philosopher nagingon, we should anchor our relationship not on the whatness of the person, but rather on the isness of the person. Ano to? We should anchor our relationship not on the whatness of the person, but rather on the isness of the person. Unsa day pasabot aning whatness of the person? Usahay magbase lang ta sa atong relasyon kinsa og unsa siya. Mo nay whatness. Ay nako ganahan na ng tawhanan na. Kay bawo na ko anak niya. Mangluod na ta. Di na ta ganahan mo tagad. Kay we base on the whatness of the person. Ang ganahan ko ani kay generous, buutan niya, manggihuna-hunaon, ganahan ko niya. So kung mauna ang atong pagtratar sa usag-usa, we base our relationship on the whatness of the person. Ningon ang maong bagiitang philosopher, let us go beyond that. We need to base and anchor our relationship on the isness of the person, because his isness is greater than his whatness. So pasabot na ng isdes. Ang iyang pagkaanaa, ang iyang presensya, labaw pa kung unsa o kinsa siya. Ug maunay gibuhat ni Kristo nato, wa siya mutanaw sa whatness nato. No? Kaya importante ni Kristo labaw sa tanan ang atong presensya. Importante pa ang atong pagkaanaa. Kabantay mo kumawa na ang atong maras kinabuhi,
anha na nato matagaan siya bili. Labaw pa. Kung kinsa og unsa siya kaniadto, mawagtang. Kung mawa na ang iyang isness. Isness is His presence, ang iyang pagkaanaa. Muna nga, we should base and anchor our relationship of one another not on the whatness, but rather on the isness of the person. Tilabaw pa daay ang iyang pagkaanaa kung kinsa og unsa siya. Amen? Muna nga, lumalabay raman tanin ng kalibutan na. Pero ang paglaom na to mao, bisan tuod kita mamatay, mabuhi. Tanan, maghatod man ta didto ron sa sementeryo, magtanaw-tanaw na ta didto. Asa man pupo dapit ani ron. Kay apil man na. Di tay akong giduaw nya idaran. Nya ta may tiguwang kay masuko. Ako giduaw nga idaran. Pagduaw nako, Father, inig kamatay na ko, Father. Wa na'y problema, Father, ang akong mga apo. Wa na'y problema ang akong anak. Kay nahuman na ko o bayan sa St. Peter. Yan narabaji, kuha rito, dako kayong tarpulin sa St. Peter, parang natutulog lang. Kung sa may tawag, nanay, muna gitawag memorial plan. So, nagplano na siya sa iyang kamatayon. Father, apil ra ba ka sa mumisa nako? Ikawalo kang adlaw. Itawag nag-memorial plan. Yan nagpugid bagong gikasal. Pag human akong kasal, isa nga pa may anak, Father. Pero bisan pagpila ang mong anak, doon na namin naka-budget sa bangko para sa among anak, Father. Bisan ang isang kursuhay akwaon, Father. So, sa may tawag anak, educational plan. Doon na tayo educational plan. Doon na po tayo memorial plan. What about our eternal plan? Kaya ini tayo man mga matay. Sa Job, Kapitulo 4, versikulo 20 man siro na, doon ay makita na to sa buntag, doon ay makita na to sa udto, pero sa kagabion, gihaya na. Makarelate mo ron? Nagkatawa-katawa pa dito ganin ang buntag, Father. Pagkaudto ng libak pa dito, Father. Pagkagabi, Father, ng tigbak man. Di na to matagna ang kamatayon. Nagani uban na hugras kudkuran. Kailan mo kudkuran? Nahug sa kudkuran, namatay. Dito man siya, nagkudkud babaw sa atop, karting pataya. Mata kay baho sa itong kamatayon. Pero ang paglaom na to mo, nga bisan tuod mga matay kita, mabuhi kita. Muna unang punto sa Ebanghelyo. Ikaduha, ningon si Kristo, ang tanan nga buhi og nagtuo ka nako, dili gayod mamatay. Ano namatay mas Tatay Ignacio, nga nituo man Ingon si Kristo, nga ang tanan nga buhi nga nagtuo ka nako, dili gayod mamatay. Sa may pasabot ni Kristo ni ini. Dili ta mamatay spiritual death. Tunay ba yung duha ka klaseng kamatayon? Physical death, mauning nahitabo ni Tatay Ignacio. Ang ikaduha, spiritual death. Ni matay atong kalag. Ikaduhang spiritual death, ikaduhang klaseng kamatayon, ang impyerno. Pasabot niya ni ini, ang tanan nga buhi nga nagtuo ka nako, dili mahiagom sa impyerno. Dili magantos sa silot nga way mo ni gisulti. Kay lumalabay raman tayo ng kalibutan na. Pero na gitawag second death. Ang second death dahil double dead kung sa ikaduha pang namatay, double dead. Kung maimpirno na double dead na dyan Kay ikaduhang kamatayon man. Pero si Tatay sigurado ko dili ni mosangpot sa ikaduhang kamatayon. Yan naman, makasuya man yung kamatayon. Una na mong ingon sa Tisila na ko, Father, dugay-dugay na dyan akong pisal si Tatay. First time yun na nang pisal ron.
Arong tuigam si Ro dito sa Anas. Nalipayan ni Ate Sheila. Subo na ang dako nga milagro mga igsuon. Bisag hamtong bisag abtik pa ta, muduol ta ni Kristo sa sakramento, mao nay makapabuhi sa atong kalag. Ug ang saad niya kung muduol ta sa sakramento, dili gayud kita makasinati og ikaduhang kamatayon. Realidad man ang kamatayon, realidad sad ang bagong kinabuhi. Kunang ningon si Kristo, ako ang tinubdas kinabuhi, ako sad ang pagkabanhaw. Kunang bisan tuod mga matay kita, aduna tay dakong paglaom. Si Kristo ray namatay na banhaw. Ang founder sa Islam namatay wa mabanhaw. Ang founder sa Buddhism namatay wa mabanhaw. Antod karon. Ang founder sa ubang relihiyon wa jud mabanhaw, si Kristo. Kuna nga ang Kristiyano puno sa paglaom. Mao nang ingon San Pablo, bisan gani ang mga pagsulay, bisan ang kasakit, dili makabulag nato kang Kristo. Bisan gani ang kamatayon, dili makabulag nato kang Kristo. Kuna kita muhandom jud tas nga matay. Kay dili man makabulag nato ang kamatayon, nang kitang Katoliko, doon tay paghandom sa adlaw sa mga minatay. Tinuod niya dunay kalag, ang lawas ni Tatay Ignacio ang madugta, pero naay naa niya nga dili gayud madugta. Bisan siya namatay, buhi siya kanunay. Ka ang Dios nga atong gisimba, dili Dios sa mga patay, Dios siya sa mga buhi. Sa kitang mga nakaila ni Tatay Ignacio, ay mapalabig kagoon. Ang iyarang lawas may madugta, pero dunay naa kaniya nga buhi sa kanunay. Ang iyang katapusan. Si Monsignor Gonzaga, nakita mi da sa Chancery, nga 90 anyos na, nya November man to, adlaw sa mga kalag. Ningon siya nako, doy dali doy. Seminarista pa ko. Kay baw ka doy, tinuod yung kalag sa tao doy. Mutuod yung kog kalag doy. Saan di maka mutuod siya? Duduha pa makanyo. Gitudlo man as Ginoo. Sa tungod doy kay doon ako'y personal encounter doy. O sa kay gayon na anak doy dito sa parokya sa Carmen. Assignment sa Carmen. Sa unsay nitabo din yun? Kipatay ang principal sa usap ka public school. Ang nga niya, si Boying Sarce. Gipatay siya sa kaugalingon niyang estudyante. Ako'y nagmisa doy. Paghuman akong misa doy, akong giresponsuhan ang patay nga lawas ni Boy Sarce. Og doy, diha ko na-attest din ako, na-confirm na ako, kaya iyarang lawas may namatay, pero buhi di ay siya kanunay. Kaya baw ka doy, pagkagabi doy, nagpakita nako ang kalag ni Boy Sarce doy. So mo ba niyo? Yung sa may tuyo ninyo. Ang iyang tuyo doy, pabayron ko sa iyang utang. Gisugo ko doy nga padtuon sa ilaha sa Monte Suerte, Carmen. O gimension niya ang ngan siya ang giutangan. Gimension po niya ang iyang relative nga pabayran iyang utang kay nagtingkagol siya dito sa purgatorio. O gi-mention po niya pilay iyang utang. Diba mo pilang utang niya? 5 pesos. Delikado din ang mangutang tadi mo bayad. O sa initabo makaigsunan. The following day, ni adto siya dito sa Monte Suerte, Carmen. Iyang gisultian ang iyang igagaw ni Boy Sarce. Pag abot ni Monsignor dito, natinga ang iyang igagaw nyor. Nganong nakaila ka nako nyor? Ningon des Monsignor, "Gi-mention ka sa kalag ni Boy Sarce." Mao ba nyor? Unsa may tuyo niya nyor? Paybayran ko no iyang utang. Sa mo ba nyor? Senyor,
diri na ganinang kadlaw, naningil na. Nakabayad na minyor. Ay salamat, maura na akong tuyo. Ganong nianhi ko sa inyo. Nya curious mas Monsignor, yun na pa, tinuod lagi, niya ang iyang utang 5 pesos. Ningon pud ang mga kaliwat ni Boy Sarce, Nyor, nganong nahibaw ka, Nyor. Nagpakita lagi nako ang kalag ni Boy Sarce. Ay salamat kay inyo nang nabayran. Nya yun na pa, tinuod sad ang ngalan sa iyang gibayran, iyang giutangan mauni. Sa Nyor, nganong nahibaw ka, Nyor. Giapil og mensyon sa kalag ni Boy Sarce. Napila istorya mga kaigsunan ni uli si Monsignor. Umingon siya, maura na'y tuyo nako ninyo. Pabayran ra ang iyang utang. Kay maumay iyang hangyo. Pila istorya mga kaigsunan ni uli si Monsignor sa iyang kumbento. Nang limbawt na pod ang iyang balahibo. Nga naman, nagpakita na pod pag-usab ang kalag ni Boy Sarce. Nyor, sa may tuyo, Nyor, nangayog sukli, Nyor. So, wala. Ingon siya, sanag na ang iyang panagway. Puti na iya bisti. O malipayon na siya. Ubingon siya, Nyor, salamat. Niatras siya sa bungbong og nahanaw og nawagtan ang kalag ni Boy Sarce. Katawhan sa Dios. Dili tinuod niya tinuod lang kalag tungod kay naka-encounter si Monsignor Gonzaga ni Ana. Tinuod ka na kay gitudlo sa simbahan. Si tatay i-transfer lag other state of life. Pero mawa siya. Buhi siya kanunay. Amen? Kaya atong gisimba, dili Diyos sa mga buhi, kung dili Diyos sa mga patay. Palihog manindog, pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita uban sa pagtuo, pagsalig sa Diyos. Atong amahain nga kanunay buhi o makahimo sa tanang mga butang. Gibanhaw niya ang iyang anak, sa Jesucristo. Gihatagan unta kita og kalinaw og kaluwasan. Ang mga buhi ug mga patay, mingon kita kinuudunggang among mga pag-ampo.